past midnight. Kaya gigutom eh. Nangalamig sa baw. Kung daw kay panahon. Wala mi kagakos kay puro milaki. Oo, dami karon sa kusina uno. Samtang wala pa ang pochero. Ang usag tilawan si Valentina, bay. Si Valentina. Wakon mi date. Nana mi Valentina. Mag-aaral na ko ba? Basta. Alam mo eh? Ha? Manghang si Valentina. Wala. Ay, bangon. Ano? Tara mo. Nagkamay na pinong bakin. Nalingaw gid mi atong gabi huna kay lami gid kay pochero o katong crispy pata, pero kamo guys, kung bugnaw ang panahon, unsa may laming kanon ug asa na mapalit, let me know asa and among tilawan. And thank you for watching and subscribe to my channel.